Casa UN sa Zamboanga del Sur. This government will be open to all. Casa UN sa Zamboanga del Sur. Appeal na lang sa inyong administration. So, kung saan na mo pag-sustain ang pagsalig sa mga tao, na importante mo kaya sa Kauswaga, sa Tumulisya, ang participation o cooperation sa katawan, kailangan na maabot yun na sa ilahan ng hatay na himo. Casa UN sa Zamboanga del Sur. I want this government without any wall, any fence, or even small barriers. This government will be open to all. Okay, Gala, kumusta og mayong adlaw sa itong mga suking televiewers sa programang Kasayuran sa Zamboanga del Sur. Ilami na din sa ito ang official page sa Victory Zamboanga del Sur. No? Live na ito nga mahinabi ka nun ang provincial, malimot pang yun, provincial disease surveillance officer si Sir Wilfred C. Agtina. No? Kay baguhay lang, nag-viral diha sa social media. Gumikan sa usa ka kining OFW no from China nga nakakaron diha sa lungsod sa Tabina unya gani baguhay lang nakontak kinato personal mismo si Ma'am Marcelia Banisa Marcelia nga taga Purok Quarry barangay Abong-abong Tabina unya mura ba og nabalaka karon ang lungsod sa Tabina so kaganina gibisita ni Sir Wilfred kauban atong taga IPHO kauban si Doc Doki Blancia. So ayahang gi-interview kagarina katong maong babae no nga gikan sa Beijing, China. So atong ipaklaro karon no para mawala ang kining mga kahadlok ug kakuyaw ilabi na diha sa lungsod sa Tabina. Sir, maayong hapon nimo sir. Okay sir, maayong hapon no. Maayong hapon po Doc. So maayong hapon sa tanan. So ani ata karon para i-clarify gyud na to unsay status ani ni Ma'am Vanessa. So si Ma'am Vanessa usa ni siya ka individual nga gikan sa Beijing, China no. So pag-abot niya diri sa Pilipinas ni sa Hunyo 31 so miagi gyud ni siya sa January 31 noon miagi gyud ni siya og saktong proseso katong kung makita to sa TV na scanner di ba natay mga sa dagkong terminal nato na agi na thermal scanner so miagi gyud ni siya didto og sakto so naabot ni siya diri sa ato sa Zamboanga del Sur atong February 1 via Manila to Cagayan de Oro. So, sama sa katong more circulate sa Facebook nga naa daw siya kuyog nga Chinese national na nationality, no? So, katong iyang kuyog dili to siya, akong klarohon dili to siya gikan og China. Naa na to siya diri sa Pilipinas almost 3 years na siya diri. So, si Ma'am Vanessa lang ang gikan og China. Okay? Sa Beijing mismo. So, as we all know, ang Beijing dili pa siya kaayo affected og katong gitawag nato na 2019 NCOV ARD. So, karon pag hinabi na mo ganina sa iya ha, so makita nato nga wala gyud siya signs and symptoms sa gitawag nato nga acute or severe respiratory infection. Physically fit ang kwan. 23 years old si Ma'am. Sige. Karon mo taw-taw nay apila si Ma'am si Ma'am Marcelia sa publiko, ilabi na diha sa iyang mga silingan. Sa lungsod sa Tabina kay baguhay lang ato mampuning nahinabi kini pag check nato sa tong FB karon napuno man gining mga query pangutana sa tong mga viewers no kini may kalabutan sa maoliging babae so karon sir unsa pa ibang lakang ang gihimo karon sa inyohang buhatan para ma-prevent yun nato kining NCOV. So ang ginabuhat karon sa DOH no and sa PHO gina-activate nato ang ato ang mga surveillance officers na sa ato ang munisipyo. Kada munisipyo na atay gitawag na ito na Municipal Epidemiology Surveillance Unit. So, muna silang nag-monitor sa mga klase-klaseng sakit dire sa ito ang komunidad. So, karon active na sila. So, mo itong na-capture na ito ng tawag na ito nga PUM, Person Under Investigation. Monitoring. So, ato pong ikuano niya, unsa ning POI, katong Person Under Investigation, o katong PUM, Person Under Monitoring. So, ato siyang i- define unsay kalahian nila. So,
Kapag po dato, no, ang taga-head sa IPHO, si Doki Blancia. Dok, unsa po igihimo karon nga pagpangandam sa inyuhang buhatan, Dok? Mahingapon sa tanan, mga lumulupyo sa Lalawigan sa Sabuang del Sur. Ang Provincial Health Office in coordination with the Department of Health nagabuhat sa tanan nga angayan buhaton para sa pag unsa ni si tawag dato ani pagpangandam tungod ni ining coronavirus. Adun na sama sa giingon ni Sir Wilfred Agtina nga ang atuang mga municipal surveillance officer sige na silang trabaho karon kung naay mga muabot nga problema diri sa atuang tagsa-tagsa ka munisipyo. Alert status ng kita, sir. Ang atuang provincial government of Sambuaga del Sur andam na usab kung adunay person under investigation according to Dr. Natsuki Kagampang sa atuang Sambuaga del Sur Medical Center. Aduna nakitay gilahi nga area diri dapit unaan sa Sambuaga del Sur Medical Center nga adto i-quarantine kung adunay posible nga maabot diri nga adunay kaso nga coronavirus. Dok, siguro si sir ang right person siguro nga mutubag, no? Unsa gyud ini ka delikado nga virus, so disease, ngano mang inana mi gyud ang kanabang gitawag ito og stigma ang kuan sa katawhan. Okay. So kani siya nga virus, no? Tawag na kanang mahadlok yun ani kung wala ta kaila, no, wala ta kaila unsang klaseng virus, unsaon pagtransmit. So kung sa mga wala sa medical field, mahadlok yun sila kaya binilag ingani na kalala ning tong coronavirus. Actually dako kayo nga adaghan kayo og klase aning coronavirus, kanilang yun si Nobel bag-o siya nga strand yun. So ato lang po iskutan gamay ang coronavirus, makuha na to ni pamaagi sa droplet nga atong gitawag. No, dili katong dili airborne. Dili siya airborne, droplet yun. So paralitan ato gyung para masabtan yun sa tong mga yanong tigpaminaw karon Binisaya gyud. Atsing og ubo. Anang gitawag natong salibo, di ba? So kung paralitan, sir, adunay pasyente nga mga lima kadupan o mga siguro mga pulo kadupan gikan nako, di pa angay kadlukan kay dili pa man maabot ang ako ang saliba dito. Yes. O ako ang pagbahing, pagatsing nako, di pa man maabot saya. So safe pa ta para ana. Yes, probably safe ta. Pero kung katong ning hatsi, ning ubo, unya ning gunit sa iyang kamot, iyang gigunit sa isa kabutang at after na nagunitan po nimo, naay probability, possibility nga makatakod siya. Kay mas bugat magining droplet kaysa anang airborne. So, tugpa ra gyud na siya dira. Pag tugpa sa droplet, magunitan nimo, palitan, sir, para gyud sakto gyud nga pagpasabot sa katawhan. Ang simbako lang, adunay usa ka pasyente nga naay NCOV. Naka-atsi siya sa usa ka butang like kanang steel nga gunitan sa kanang pampasayroan nga sakyanan. Pila ka oras mo kulit ang virus para diha ana? Kada ang question. Si doktor. Dili pa gyud na matuwag kay tungod kay bag-o kini nga virus, wala pa gyud sila study ana. Pero ang atoa lang alikayan lang gyud nato nga mao nang ang atong prevention karon is manghug always manghugas atong kamot or mugamit og alcohol. Maghugas, magamit og alcohol. Dili pa gyud advisable nga magmask na diri sa probinsya sa Sambuanga del Sur. Kamo mga taga-Tabina, ayaw sa mo pagmask kay dili pa kinahanglan nga magmask. Ang ato alang mga health professionals, health workers nga anaa sa mga ospital, kung nakatiman sila sa mga pasyente kadunang atong adunay mga respiratory problems, pwede sila magamit og mask. Okay. So nasabtan gyud ato og pag-ayo, sir, unsa pa yung mga dugang pagpasabot nimo? Katuday atong i-define tong 1 POM og katong PUI para masabtan sa katawhan, no? Kaning PUI mo ni siyang gitawag nato nga person under investigation. Pag moingon taog person under investigation, naa siya hilanat, naa siya ang iyang hilanat 38 degrees pataas, no, taas na kay siya. Then naa siya ubo og sipon, naa siya travel history nga 14 days sa infected area ug naa siya exposure sa isa ka tawo nga positive. So mo na siya pag close contact na siya, matawag siya og person under investigation.
So naatay mga decision making decision tool nga gibuhat sa WHO sa DOH. So makita na gihatag na namo na gahapon sa mga hospitals, no, sila na ang mo screen ana sa atong mga pasyente. So ang arch pod tagaan ako ani. So naapod tay POM katong person under monitoring. So kung ang isa ka tawo negative siya og hilanat, negative siya og ubosipon, then negative siya og travel history, kanang exposure, pero naa siya ay travel history atong certain area. So matagak siya as person under monitoring. Kasi wala siya signs and symptoms. So monitoring ra gud siya. Ang among advice nila is home quarantine for 14 days. So ang Arichos and ang LGU, sila mo'y mo-monitor sa pasyente. Kung unsa na ba ang progress ana niya, kung ni okay na ba, kung gilantan ba siya gyud sipon, automatic kung naaman sila ay bation, ang Arichos mo report dai na sa ato. Pero si ma'am, aha man siya nga label person under monitoring. Under monitoring. O kaganina pag adto na ako, healthy si ma'am, wala siya ubo, wala siya sipon, wala siya naghilanat. So katong mga nadungog na mo nga kwan, nga chismis, mo gi-chismis gud nga gahilanat daw gabuhi si sipon. Wala gi-exaggerate na. Gi-exaggerate. Oo, mao to din. Naapay katong sa Facebook nga giingon nga kuyog daw siya atong ningsakay atong eroplano nga namatay in check. So mao na atong kwan nga dili to siya tinuod lahi iyang gisakyan. Kung makita na to iyang gisakyan nga eroplano padulong from Manila, from Beijing to Manila, mo ni siya ang China Air ang gisakyan niya. Then kung from Manila to Lagindingan Airport, iyang gisakyan is Air Asia. Di ba katong gisakyan atong nag-positive katong namatay is Cebu Pacific. Cebu Pacific. So layo ra kayo. So dili ta mo tuuan ang mga haka-haka, mga balita, mga fake news. Ang tuuhan lang yun na to is ang ato ang medical expert. Medical expert, no? O ato ang datos, gikan yun sa DOH o sa WHO. Person in authority. Saman na to, saman ni Doc o ni mo. Ang ato ang... Saman sa ato press bureau nga nag... naghiusa kita karon nagtinabangay aron kung naay problema nga makasulod diri kabahin sa coronavirus atong lalawigan ato aday masangta mahatagad gyud og pagtagad. Okay, so akong paningkamutan nga makontak ang inahan ni Ma'am Vanessa Moselia, siguro apila na lang nila ngadto sa publiko labi na diha sa lungsod sa Tabina na dili lang angay mabalaka siguro kay murag apektado man ang ilahang pamilya ani gud niya muraba og pura kadirian na ka sa mga tao, maot po kayo. So, giadto na atong ipaklaro pagbalik, labi na sa mga tagalungsod sa Tabina ang naminaw karon, giadto na sa ito ang taga-IPHO kauban, si Sir Wilfred Agtina, ang ito ang provincial DOH surveillance. This is surveillance, officer. So, wala giangay ikabalaka. Dugang pa ni mo, sir. Ganina din nun, nag-explain na po ko sa barangay, kauban ako si Kapitan o mga taga-Richo. So, dito mga... sa barangay, kung asa na pitikan si Ma'am Marcia. Mm-hmm, dito, nag-explain ako, ako silang gipasabot, unsa ang coronavirus, unsa ni si Noel, na unsa yung mga pamaagi para malikayan. Kaya unsa po'y, tawag ana, unsa yung angay nila buhaton o i-prepare ilang kaugalingon. So, nag-isgot mi dito, unsa yung angay buhaton ka ng prior pa wala ang sakit og na ang sakit mo na siya dayon gi-prepare na to ang community. So wala gid sila angay kabalakan kay dali ra kayo ikombate si response sa community, sir. So nalipay sila ganina nga nahibaw-an nila oo na nahayagan nila ang una-unang dili day ni siya dapat ingan niyon kay ganina naluoy ko ni Ma'am Vanessa kay while nag-store siya mura gid jag kahilako no kay bukid brila, sir. Adili na ara sa kwan highway ra ang kwan. Atunya na to do para mas ma-interview. As in naluoy ko sa pamilya kay inga lahi na di ang treatment sa ila sa barangay. So motong iklaro gid na to nga POM na si Ma'am wala na siya sakit. No? Monitoring pa gid na siya. So dili na makatakod ang ato lang is ganang monitor na to unsay progress iya. Nakita sa datos sa DOH nga ginapid community murag sa million ng mga residente sa Wuhan, gamay rin ba kayang mortality rate? Yes, na, gamay na-cured ba siya? Mm-hmm. 2% ang mortality rate, dili rin ba dyan kay kabalaka? Dili, mas delikado pa itong nasa natiyan na itong dinggi daw. Sa akong nanta na nga. Mas taas itong dinggi. Sadlok itong dinggi. Okay, imagine 11 million ang residente sa Wuhan, 2% lang ang kuan. Mm-hmm. Gamay rin kayo. Na itong mortality rate. Ito mortality rate sa coronavirus. Okay. Now, lastly siguro, sir, imuhang final statement sa itong mga televiewers karon. Okay, so ako ang kwanong, ako lang maingon nga, dili lang yung taangay mabalaka aning coronavirus kay dali ragid kay ni siya ikumbati. So, always, sa always sa gingon sa ito ang Secretary of Health, hand washing, no, hand hygiene, coughing etiquette, manghugas sa permi og kamot before and after. Then, exercise, kauntaog utan, kauntaog mga prutas, balanced diet. Ana, healthy lifestyle ta. So dali ra kay kumbati ko. Ikaw sa imong kaugalingon, healthy ka,
dili kadali mataptan og sakit. So dili pud ta magtuo anang mga kwan, mga fake news dapat i-confirm sa gid nato. Duol ta sa mga authorized personnel. Reliable source. Reliable source na to. Okay. Salamat Sir Wilfred, no. Ato pud sigurong kwaon ang parting statement sa ato ang IPHO head nga si Doc Doki Blancia. Kung dungagan ang giingon ni Sir Wilfred nga dili sa lalawigan sa Subang del Sur dili ta magmask. Dili pa gikinahanglan nga magmask unless nagtrabaho mo sa medical field, na musulod sa ospital, na musulod sa ICU, mga doctors mo, nurses nga nakatiman sa ato ang mga pasyente nga katong giubo or unsa pa man nga sakit. Kita ang mga ordinaryo nga katawhan nga lumulupyo sa lalawigan sa Subang del Sur, ayaw mo pagmask. Maura to. Daghang salamat. Daghang salamat si Dr. Doki Blancia o si Sir Wilfred Agtina. So, mauto na itong balikon. Hago na to, labi na sa mga tagalungsod sa tabi na wala mo'y angay ikabalakan ni Vanessa Morcelia. Gani, ning palong man yung cellphone, ni hangyag siya, ni apila siya diha sa publiko. Guys, to diharay may karun lang nga unta, dili mahadlok, di siya nga ikahadlokan kay ni agay siya ginsaktong proseso o kanang kwan siya, physically fit ang kini nga maong babae, 22 anyos nga si Vanessa Morcelia. Undango na to ang pagpakatag sa mga wrong information sa social media para dili mabalaka ang katong katawhan sa Sambuanga del Sur ug mga kwan kay ang kining pagpakatag istorya mo ni nanoy makadaot na to. Okay, daghang salamat sa inyong paglantaw ug once again kini inyong provincial information officer. Mayong hapon kanatong tanan. Kasayuban sa Sambuanga del Sur. This government will be open to all. Kasayuban sa Sambuanga del Sur. Appeal na lang sa inyo administration. So, kung saan na mong mag-sustain ang pagsari sa mga tao, na importante magkailan sa kausuwakan sa provincia ang participation of cooperation sa katawan, kailangan ipaabot yun na ito sa ilahan ng hatay na himo. Kasayuban sa Sambuanga del Sur. I want this government without any wall, any fence, or even small barriers. This government will be open to all.